Ano sana Uy. Kuan galuno, lunong has. Luno sa has. Oh my God. Hi guys, good afternoon. Ano sana Uy. Kuan galuno, lunong has. Luno sa has. Oh my God. Di ami dire guys sa kuan. Di naman ni matawag og pajag. Long. Di na ni matawag og pajag, bye naman eh. Bye na lang. Bye. Bye di adires. Bye dires sa among igsuon. Na niya dire namutang sa wow, nindot. Namutang sa mahahangin. Mahangin ba ni lugar? Wow, ninduta ag ilang kuan o pagahimo oh. Wow. Nice pagkahimo. Ni ay screen nandiya. Kuan. Presko. Ah, ngares atop. Ngares siya. Taga mahangin. Tuloy kuan, tuloy bintana na. Ni mo na pong ikortinahan nin julong na pud. Para Mato na nakaportahan kay gaso magka bukol-bukol naglibutan. Deo, manang naing kurtanan na kay para siya. Para sa ya. Gabang. asa? Ikaw. Kare? Karong putahan. Para si Arna. Para si Arna. Sektek dito. Ayo. Uy. Mana yang nulis dah? Lagi bekerja lagi dah. Pastilan. Bekerja naman. Wow. Agkatante. Ah. Natin tos pagpalit. Kare mo ray abo. Oh. Ada. Pagawasanan sa aso. Dari Banggira. Pagawasanan sa aso. Lagi dadto to Pagawasanan sa aso. Nice. Presko. Parang kayo Nick agoan. Di sa kanya kita dagat. Dari Kira. Banggira. Oh, letter L. Di sa maghaslong. So, imong kitaan. Lihat. Ito. O kare, diha na gibuta. Hindi, dari dito na. Isuksok sa ibabaw. Wala, nisa ka. Di sila di sa taas. Wa pampo ni mabutang yung plywood. Ah. Uy, boy, gara sa imong tail na ka. Bako. Isa pa sapa na ito eh. Huwag nga ni galuno. Dako na ning hasa ba nga ni no? Mga tadla lang ako. Kumagpo. Isa? Kana, guys. apil ko na dito na. Sa gawas, diri o. Taman anang nailabat. Oh, hinloanan lang ni. Sorry. Iluanan pares palibot. Pagbasan para mailhan ng kuno ni. Ito, datong dapita. Kanila, alam na himong garden. Okay. Hindot pa naman. Oh, hinlo siya. Kinanglan siguro nila daruho no? Bisag Bugwad. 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 Pero mahumok manilong og magkuan mag-uwan. Oh. Humok ni dyan. Tambak ni Jota siguro ni. Himo ko busada, ikaw mo na ipaagi. Makuan ning kanana mura man tag mahadlok. Ang color sa busada rainbow. Tu ay ko andorol sabi na kulo. Kulo to na. Tu ade dadug silingan usa. Ninduta dani pud mamuhi og mga manok, baboy. Kana manok. Manok, baboy. Kana lamang agianan dadto nga ilisod no? Kung ma-develop siguro tong isa ka agyanan parts na, makaagi lang ng ito ba? Dis adapita man to. Atang agyan ron. Karen daris pa dapit. Tres kong pa na. Buhatan dahil double deck dari. Or abrehan pa ka na yung isa, yung kwarto.
Ibabaw. Para gawa. Adare. Tapos gawas. Ano sa manalong? Ha? Natunog ka? Klaro ka ba? Sa has ni. Simbak ko. Suot-suot pa dito. Suot-suot bentan tong kasagbutan. Sasado ka po itong yagian lo, masagbutan. Na ah. Di along GB, sila lagi panday ani. Nice guys, ano? Cute kayo. Munilag ka nga ba? Gipinturahan na sa daan ng plywood. Dari na na pag Kada rin na, gipinturahan. marilag ka nga ba yan de. Lagkaw, bitaw no. Ang kuwangan eh, pantawan naman. Para na kay sa kanan. Sa hagpan. Buhay pa huwag dyan. Kadtong dados na ito na askabaw. Awa na to labot man o kay di araman di dami. Kana manay ko. To apa Kanina, man? To apa man lagi glabatan to ningen to. Apel pa na. Apil to nga to. Palik ka dapit sa mga bata. Nay. Apil pa na na yung mga lubi. Oh, apel na. Unsa dari hinloan lang na. Kari. Hinloan na na ugma. Kanang dapita. Oh, kay grabe naman kalabong. Pagbasan. Orang ninduto mapuninda ani og makultibar ni. Di pa naman nag mga gulay, mga sa diha. Aglame jud kanang na jud kay kauban ang tinga karon. Hindi maglaag ba. Halo, kaugsago. May daghang mga karaan ng kuano. Sakto naman, gunaguna. Mga karaang lubi. Nare. To ay kuan to ah. Kay gunahan Bizabas galing to. To ah. Katong punuan ah. To ay na bawog. Kung siguro to. Bugnay. Nahi ka magbakbak ka ari siya na. Jara niya ni pero yung teklo gyud. Karatas mo to. Kiram pa no. Okay raman ani. Inig kuan kay to Amanda to Corsada. May eskwelahan diha si babaw na poy gym Ah, eskwelahan na mismo tugas siguro. sa mahangin. Mahangin. Duhay eskwelahan na mahangin og tugas. Ganay gym. Kanila yung daghan mo ani magpuzo. Bibo man ni kay batang Jody Tito. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress